Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, ianata sa ikaduha nga Domingo sa Kwaresma ug niining Domingoha gipahinomduman ta sa Ginoo sa iyang transfiguration, sa pagkausab sa iyang panagway nga mausab ang kausaban unya nining atong panagway kung kita makadawat na sa himaya sa Dios. Ato sang iyampo padayon dinhi nga mausab na unta ang dagway sa yuta, labi na gyud nining atong giantos karon nga pandemic, mahunong na unta ni ug mahimo ng mahimayaon ang atong panglawas ug ang atong panagway. Padayon sa natong iyampo ang tanang mga masakiton, labi na kang mga masakiton nga anaa karon nagsimba diha gikan sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, gisugo mo kami sa pagpatalinghog sa imong hinigugmang anak, pakana ang among kalag pinaagi sa imong pulong, aron human malimpyo ang among espiritu, malipay kami sa pagsudong sa imong himaya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Henesis. Si Abraham gisulayan sa Dios. Gitawag siya sa Dios nga nag-ingon, Abraham, og siya mitubag, ania ako. Miingon ang Dios, dad-a si Isaac, ang bugtong mong anak, nga imong gihigugma ug lakaw ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog didto sa bukid nga itudlo ko kanimo. Sa pag-abot nila sa dapit nga gitudlo kaniya sa Dios, gipatindog didto ni Abraham ang usa ka halaran ug ibabaw niini gibutang niya ang sugnod. Unya gigapos niya ang iyang anak o gipahiluna sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patio niya si Isaac. Apan mitawag kaniya gikan sa langit ang anghel sa Ginoo, Abraham, Abraham. Mitubag siya, ania ako. Ayaw unsaa ang bata. Miingon ang anghel, nasayod na ako nga andam ka gayud pagsugod sa Ginoo, kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Miyahat si Abraham
ug nakita niya ang usa ka laking karnero kansang sungay nasangit didto sa usa ka kupong-kupong. Gikuha niya kini ug gihalad pinaagi sa pagsunog ilis sa iyang anak. Gikan sa langit ang anghel sa Ginoo mitawag pag-usab kang Abraham. Miingon siya, ang Ginoo nag-ingon, ipanumpa ko kanimo sa ako ngalan, nga panalanginan ko ikaw pag-ayo, kay gihimo mo man kini, ug wala mo ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Isaad ko usab kanimo, nga hatagan ko ikaw mga kaliwat, nga sama kadaghan sa bituon sa langit, ug sa balas sa baybayon. Buntugon sa imong kaliwat ang ilang mga kaaway, ug muhangyo kanako ang tanang mga nasod, nga panalanginan sila. Ingon nga akong gipanalanginan ang imong mga kaliwat, kay imo mang gituman ang gisugo ko kanimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa sa Dios. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. Mituo ako bisan sa akong pag-ingon, gisakit ako, bililhon atubangan sa mga mata sa Ginoo. Ang kamatayon sa iyang buutan nga mga sulugoon. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, imo ako nga alagad, imo ako nga alagad, ang anak sa imong sulugoong babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala, kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo, sa tubangan sa tibok niyang lungsod, diya sa mga hawanan sa balay sa Ginoo. Sa imong taliwala, O Jerusalem. Mulakaw ako sa tubangan sa Ginoo, diya sa yuta sa mga buhi. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kun dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato? Kun wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyan anak ngadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya?
Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios? Ang Dios mismo mag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atua siya sa tuo sa Dios ug nangaliw po alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Tapos sa unom kaadlaw gidala ni Jesus sila si Pedro, si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid diin didto way laing tao gawas kanila. Og samtang nagtan-aw sila kang Hesus, nausab ang iyang panagway og ang iyang bisti migilak sa hilabihang kaputi. Walay bisan kinsa sa tibuok kalibutan nga makapaputi sama niini. Kunya nakita sa tulo ka tinun-an si Elias og si Moises nga nakigsulti kang Hesus. Og miingon si Pedro kang Hesus, magtutudlo maayo nga ania kita dinhi. Maghimo kami og tulo ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug ang usa alang kang Elias. Nakaingon siya niini kay wala siya mahibalo kung unsay iyang isulti sanglit nangalisang man sila. Unya dihay panganod nga mitungha og gilandungan sila niini. Og may nadungog silang tingog gikan sa panganod nga nag-ingon, kini siya mao ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Milingi-ilingi sila pagdali, apan wala sila'y nakitang tao, gawas lamang kang Hesus. Sa naglugsong na sila sa bukid, gipinahan sila ni Hesus nga dili nila isugilon kang bisan kinsa ang ilang nakita hangtod nga ang anak sa tao mabanhaw na. Gituman nila ang iyang gitugon apan ilang gipanagsultihan kung unsa ang kahulugan sa giingon niyang pagkabanhaw gikan sa mga minatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Matod pa sa panultihon, ang the only permanent in this world is change. The only permanent in this world is change. Mura mo ni katawan nga kanang change pasabot dili permanent, pero mao kununay permanent aning kalibutana ang change. Si Kristo may pakita niining maong kausaban, pero ang change nga gipakita ni Kristo mga igsuon dili lang change sa naong, daghan maron nga usab nga naong nga brown na himong puti, kilay nga nipis na himong baga, buhok nga itom na himong blonde, laki nga piyahok og dughan na himo nang dunanay cleavage dinhi, babae nga way say nga nantang ani Adams apple mudag ko dinhi niya mabutangan pagbigote, dili na nga mao nga change, human man na nga changes nga ang genital organ sa babae mailisag genital organ sa laki,
mga physical ang atong chains o niya human chains. Ang chains nga gihimo ni Kristo, ang kausaban nga iyang gipakita kanang gitawag natog divine changes or glorious chains. Mahimayaong pagkausab. O kitang tanan qualified ta niining maong kausaban. Nagikan sa pagkatawhanon nahimo natang Diyos nun. Gikan sa pagkaanak sa tawhanon nga ginikanan nahimo natang mga anak sa atong Dios Amahan. Karon kuha naman given naman ni siya, paras ninyo mga masakiton, mahimo rasad mo nga doon na mo'y glorious health. Nga ang kanisang mga healthy, doon na sad mo'y glorious sickness. Okay na, no? So ay magkabala ka, makubid ka, glorious na nga change. Nya kitang tanan nga mga Katoliko, kitang tanan nga mga binunyagan, qualified na ta nga mo experience niining gitawag nato og glorious or divine changes. Nya unsa may requirements aron mo transfigure pud ta, maka-experience pud ta ning transfiguration. Sa atong unang pagbasa, ang model nato mao si Abraham. Nausab ang kinabuhi ni Abraham gikan sa pagkaway anak ngadto sa pagkadaghag anak nga mura kadaghan kunog mga bituon sa langit. Di ba? Mao man ay gisgutan sa atong first reading nga gisaad na sa Ginoo nga niingon siya nga panalanginan ko ikaw pag-ayo nya isaad ko usab kanimo nga hatagan ko ikaw kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit og sa bas sa baybayon. Imagine si Abraham ni edad na lag 100 usa ra gyud anak, purting paabot niyag anak, pero diha siya gibuhat mga igsoon nga nakapaabli sa grasyas Ginoo nga imbis wa siya anak, ang iya nanong anak mas daghan or sama kadaghan sa bituon sa langit ug bas sa baybayon. Unsa man tong iyang gibuhat? Tungod kay wa siya mo balibad sa Ginoo nga misway niya pag-ingon, patya ang imong anak si Isaac, ang iyang bugtong anak di Abraham, patya ng imong anak, ihalad na nako nga sunugon. Literally gibuhat gyud to ni Abraham. So ang una dieng requirement sa Ginoo kana bang dili ta ma-attach sa anything and anyone in this world. Nga wa na gid tay givalue sa kinabuhi, wala na tay gitagaag dakong bili gawas lang sa atong pagsunod sa Ginoo. Ang iya ra yung pulong, ang iyang sugo mao ra gyud importante. So kung moingon ang Ginoo sa nimo asawa, hiluin ang imong bana, hilui gidayon. Basta ang Ginoo mo ay nagsulti. Og moingon sad ang Ginoo ninyo mga bana, ilisi ng imong asawa, ilisi dayon. Ana, basta ang Ginoo mo'y nagsulti, dili ikaw, dili sad ang imong silingan, dili ang imong barkada, Ginoo gyud nagsulti. Una nga problema ani ron unsaon nato pagkahibaw nga mao ni gisultis Ginoo. Do na may gisulti ang Ginoo mga igsoon nga gitawag nato og kuana ba, given na asay inspired by the Holy Spirit. Mo na gitawag ang kanang inspired by the Holy Spirit, gitawag nag revelation. Nya naa say gitawag og institution. Kana bang gihatag na ba, gi-institutionalize na. Nya unsa may so sapid mo na kong dila. Institutionalize na sa Ginoo. Nanglitan, bana ka. Unsa may gi-institute na. Nahimo na siyang mandate sa Ginoo nga gisuwat sa Bible. Niingon diha nga sa kasakit og sa kalipay, sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. Kana din ana mausab, din ana maliso kay ngano man
gi-institutionalize naman na, gihimo naman ng dugma sa Ginoo. Mao bitaw to gisuwaya na ni Moises og sa iyang mga opisyalis, ilang giusab ni allow sila divorce. Pag-abot na ni Hesus kalibutan, niingon dayon si Hesus, pagkagahi ginyug-o. Nganong nag-divorce man mo? Hinumdumi unsa may gibuhat gisultis Ginoo sa sinugdanan. Gibuhat ang babae og lalaki, gibalik gid sila ni Hesus sa sinugdanan. Og ang lalaki mutipon sa iyang asawa, unya mobiya sila sa ilang ginikanan, og silang duha mahimo ng usa. Busa dili buwagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Mao na gitawag og institusyon na. Pero doon na sa revelation, nya kaning revelation usahay mao ni ang muguba sa institusyon. Pero peligro sa ning revelation nang litan na araw imong bana, wa na mo'y anak. Kay inyong anak nangaminyo na, kamo na lang duha. Nya imong edad 65, imong bana 67. Nya imong bana Diyos non kayo, gusto siya musod pagkapari. Ikang asawa, ni-reveal man as imong bana, gusto siya musod sa pagkapari, nya nananghid dito sa obispo, nanghid Santo Papa, gidawat mang imong bana. Na ikaw sang asawa, ang sabi mong buhaton, suod sa kapagkamadre. Muna gitawag og revelation. Suod pagkamadre kay base niyang sungkabo niya kaglain ining suod sa imong bana dito. Ang imong bana matintal tos laing madre. May na lang og matintal siya sa laing madre, ikaw na lang sa iyang tawag-tawagan dito, sister, sister darling. Di man to hilas paminaw, no? Sister B. Ano yung tawag? B man yung tawag. Sister babe. Anak ba ron? B ko no B. Anak. So, what may problema? Ialaw ba na sa atong simbahan with the approval sa atong gitawag og proper authority. Tungod na sa gitawag og revelation. Pero dili na siya kaayo common. Katong gi-institutionalize, mo gito'y atong tumanon. So, first requirement, value the Word of God, not the things and persons in this life. Mo transfigure ka diha. Ikaduha, sa atong ikaduhang pagbasa, miingon diri si San Pablo nga kinsa pa may mukiha nato aron ta maimpierno, nga ang Ginoo nagpakamatay man para nato. Wa man siya magdumili pagtugyan sa iyang bugtong anak para nato. Nya kinsa pa may mukondinar nato. So unsa may pasabot ani ni San Pablo, ang iyang giistoryahan ani mao ang iyang mga sumusunod, ang iyang mga followers. Ang second requirement kinahanglan day mahimo gitang disciples of Jesus. Mahimo na gitang iyang mga tinun-an, iyang mga sumusunod, wa nagyoy puruhan nga wa nagi possibility nga maimpierno pata. Di kamo dihang mga masakiton nga minaw karon og kamong nagtan-aw nga hapit na sad masakit. Ang saman, disciple ba ka ni Kristo o kaaway ni Kristo? Pangutan-an ang inyong tupad diha, ina unsa man, disciple ka ni Kristo? Anya moingon gani siya nga disciple. O kamo mga asawa, pangutan-an ang imong anak diha. O imong bana, disciple ka ni Kristo dong. Sige mo kag hapyod anang manok. Nya ingnon sa gaza imong bana ikaw, disciple kang Kristo. Nya mingon sa sige mo kag panglibak, sige mo ka diag yaw-yaw. Disciple di kang Kristo ana. Nya imong mga anak, pangutan-an ninyo mga anak. Dong disciple mong Kristo, dai. Sige lagi mo giampungad anang computer games. Wa nam lang mo diri tabang-tabang sa hugasan. Pasabot og disciple ta ni Kristo, katunon, sundon og atong pakamatyan ang iyang mga kinabuhi nga gitudlo, ang iyang gitawag nato og gipangtudlo kanato. Sama nga si Kristo nagpakamatay para nato, kita sad kay disipulo man ta niya magpakamatay sad ta para niya. O
O kung mauna na atong desisyon nga hangtod sa kamatayon magpabilin tang disciples ni Jesus, nagtuman sa iyang mga sugo, di kita maimpierno. Murag ako ra bang tanaw-tanaw karon, posible baya nga di na kita kabawi ani. Mga matay na kita sa COVID. Na hapit naman gani ini. Mga matay na kita sa COVID kitang tanan ani. Posible baya. Pero dili ta mahadlok ug bahurotag kamatay sa COVID karong mga panahon na nya mao na gini ang end of the world ba, ma-end na ta karon ay kahadlok. Ang ato lang siguroon disipulo ta ni Kristo, ana din agid ta ana. Nganong siguro man ta nga di ta mamatay or nganong di man ta mahadlok tungod kay ang atong tubag sa Salmo nindot kaayo no nga nagpahinomdom nato, mulakaw ako sa atubangan sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Di gid ta mamatay kung naata ni Kristo. Mao na ni ang gitawag og transfiguration, the eternal life. Ayaw kabalakag manghurotag kamatay sa COVID karon. Ang importante disipulo ta ni Kristo. Ang sunod ana maglakaw-lakaw na ta diha sa atubangan sa Ginoo sa yuta sa mga buhi, dili yuta sa patay. Hain maning yuta sa mga buhi, mga igsoon, gitawag og paraiso or langit. Ang yuta sa mga patay, tuas impierno. Sige, balikan naglingi ng imong tupad dihag simba karon, ingna siya, gusto ka malangit o maimpierno? ingna siya ba? Malangit ka o maimpierno? Mayon siya, kinsagot tay gustong maimpierno. Sa niya, kanang kabit nimo, imo na nang biyaan, kuyog mo na impierno ron. Ana. Kanang inyong silingan, ingna ka nga to, dahil gusto ka maimpierno o malangit? Sa suluha lang oroy, ikaw nga to pa-impierno. Ka gusto day ka malangit? Gusto mana na imong silingan. Nya ingna dayon nga, nya sige mo lagi kag paningil sa utang. Ana. Moingon to, di na ko maningil sa utang. Nya ikaw di ka mo bayad, malangit sa kakam, panuwaya ka. O samot sa kagka-impierno. O nakamong mga nakautang, bayad. Ang kamusang na nga nagpautang, ay magpaningil. Aron malangit ag tanan. Nya, unsa may sunod nga katapusan natong himuon diri sa atong gospel, ang Ginoo niingon, ayaw nig ipanabi hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unsa man na siyang buot ipasabot ni Kristo, ang atong pagsaksi nga ang namatay mabuhi gidi ay. Pasabot ani nga atong barugan ang kamatuoran nga ang atong Ginoo nga gisunod kay human naman siya nabanhaw, magsigi na tagsangyaw sa iyang pagkabanhaw. Dili ta magsangyaw partig kamatayon, magsangyaw tag pagkabanhaw. Muna ayaw pagsigig ingon nga kana ganing imo ganing buhaton, bantay lang jud ka, mamatay gyud ka ana, mamatay gyud ka. Mo na ang gitawag og panghadlok. Ingna hinoon, ayaw ka hadlok nga mamatay kay mabanhaw rata, kay si Kristo nga atong Ginoo namatay to siya nya nabanhaw. Ang atong isangyaw ang pagkabanhaw, dili ang pagkamatay. Una hunong na anang pagsigig panghadlok, labi na ginagnaay mamatay nya so din ang atong tuo-tuo, rosaryuhan, bugtuon unya pakuptan sa minatay nga ana, nabugto na rosaryuhan ana. Dili ang kanang mga pansit og lutoon guntingon gyud nga dili magkutay-kutay, kinahanglan mugbuon, nahimo na lang hinuong mura og kana ganing unsa man ang munggos ang pansit, mura nagmunggos kay putol-putulon gyud kay og magkutay-kutay, kutay-kutay ang kamatay. Nya magutan kag kamunggay, haruson na nimong kamunggay, ngilad sad kuno, maharos man atagod-taguro na lang, mura na lang dugo-dugo ang kamunggay. Aron nga kuan mga binuang ba no, ayaw ana ngilad na, ayaw ingna hinoon mabanhaw rata, kaon lag kamunggay, harusana aron maharos gitang tanan kung tinuod man ang kamunggaya na nagamhanan kay na siya, maharos tang tanan aron dungan sa tapagkabanhaw. Hala sige, kaon anang pansit, magkutay-kutay ta. May nang magkutay-kutay ang kamatay aron magkutay-kutay sad ang pagkabanhaw. O kana,
mo na atong isulti. Ya, sugot mo na. Mawa din ang inyong kulba. Mawa sa ning atong mga kakuyaw kabalakas kinabuhi og mauna na ang gitawag og glorious transfiguration. Mausab gikan sa kahadlok ngadto sa paglaom, gikan sa kasakit ngadto sa kalipay, gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhing way katapusan. Manindog ta para sa atong pagpadayag sa pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta, og kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit og nagalingkod sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sama ni San Pedro o mga kauban, mituo kita nga maayo unta nga anhi kita dinhi kuyog sa Ginoo. Busa atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan, malaumon kitang moingon, among Dios ug Amahan, pamatia kami. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa, mga kaobispuhan, ug ubang mga pangulo sa atong simbahan, nga sila kanunay mangulo kanato ngadto sa kaymayaan sa atong langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa kalibutan nga pinaagi sa pagkausab sa panagway ni Hesukristo, makaamgo sa presensya ug himaya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, ilabi na ang mga pasyente sa Cebu City Quarantine Center, makabato na sa hingpit nga kaayuhan sa lawas ug kalag, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton, ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Alang sa mga nangamatay, nga ilho na ang kahayag sa Diyos nung himaya sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Among Dios ug Amahan, pamatia kami. Orasyo Emperata. O Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Nga unta, panalipdan mo kami batok nining hulga sa COVID-19 nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangalyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangot. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong pandemya. Nangalyo po usab kami alang kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan.
Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagpuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusas sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Makagagahom nga amahan uban sa grasya ug sa himaya, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, kining halad magpapas unta sa among mga sala ug magsantos sa among kalag ug lawas, aron maandam kami pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay gipasidan-an niya ang mga tinun-an mahitungod sa iyang kamatayon ug didto sa bukid nga santos, iyang gipadayag kanila ang iyang himaya, aron sinaksihan sa balaod ug sa mga propeta, tudluan niya sila nga mudangat lamang ang himaya sa pagkabanhaw, pinaagi sa iyang pagpasakit. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maawang kali sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, labi na nga mong kaigsuunan nga nagmasakiton karon. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Hatagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako angay makalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, human kami mga lawat paningkamutan namo ang pagpasalamat kanimo aron imong buhaton nga makaambit na kami sa mga butang sa langit bisan tuod ania pa kami dinhi sa yuta. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Transfiguration. Mausab ang atong kinabuhi gikas pagkatawhanon ngadto nas pagka-Diosnon. Unsa ganito requirements? Higugmao nato ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa atong mga tawhanong mga gugma or mga kabtangan. Nya ikaduha, atong sa sunod ang atong puy-an ang pagkadisipulo nato ni Kristo nga di ta mabuwag niya. Nya ang katapusan magsigitag sangyaw sa pagkabanhaw dili magsigig panghadlok anang kamatayon. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaaw sab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na nato ang santos nga misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat Sa Dios. I will be Father who walks with you. You will be always within my hand. Take your heart and give. Ug alang ni atong gustong motabang aron ato mapadayon ang paghatod sa Santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog ipadala lang ang inyong donation sa Daughters of St. Paul. Mahimo sab inyong ideposito sa Security Bank, ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181 00551 6001. Daghang salamat.